Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Nakasabot ka, Inday? Police Station 2, may help you? Yes, siya to, ma'am. Pati din, sir. Hello, ma'am. Di ka pitang-patay, ma'am. Dito sa coffee shop, doon sa kitrabahoan sa estasyonan ni iking cowboy, sir. Nakita isang patay. O sino ko isang patay? Hagi ko kaklana, sir. Kalit kay ngitabo. Nagtalikod manggod ko nila ni iking cowboy. Kaya nag-ipis ko kape nila. Nya, may mga buto-buto kong nabati. Medalitan ko pongko ubo sa counter. Okay, ma'am. Dami na pahingal, ma'am. Sir, pagdali mo, sir. Pagdali mo, sir. Greg, Og tungod sa maong mga dagkong salaod nga imong nabuhat, ikaw, Gregorio Sator, og ikaw, Eutikyo Magko, gihukman nga mabilanggo sa tibuok ninyong kinabuhi. dawatang hukom. Nahibaw ka ng kauban kini sa plano, Greg. Dawat ako talaga. Uban sa paglaom nga makita na gihapon ang akong anak. Uban gihapon sa paglaom nga makakita ng kami siya, Sir Donnie. Hello. Naibong, abi na ko niya kas mansyon. Ah, Di anak ko deres mansyon. Huwag ka. Naim de ka. Sirhin na ng pultahan. Di ako sa Palace of Justice, Jonas. Nagpahipi ko. Mama Mary, gihukman og life sentence si Greg og si Tikoy. Ayaw naglarga, Sam. Jonas, Unsa? maupay paggawas nila ni Greg gikan sa Palace of Justice. Ibalik na sila dito sa jail. Kadiyot lang, Jonas. Mutanaw na ko. Unahan ra gamay na mo ang sakyanan sa jail. Oh, kaloy, tanahon. Tuwa na sila. Larga na, Sam. Arito agi speakers daan. Life sentence, Jonas. Life sentence. Life sentence. Huwat ako ninyo diya sa mansyon. Paingon ako diya. Samtang nagbiyahe ka, paminawa ang istasyonan nga gitrabaho an Iking. Okay. Ibalita na si Iking. Okay, maminaw ko. Sam, maminaw ta sa istasyonan nga gitrabaho ani Iking Cowboy. Hi, Mama Mary. Suod mong duha, Greg. Tikoy. Winnie, tagtagi sila silang pusas. Ano magkapangapi ug tarong sila si Greg o si Tikoy? Sa iandam na mong kape. Yes, sir. Okay. Coffee na mo, Greg, Tikoy. Salamat sa kape, sir. Kung maka-order pa lang unta ko ganina dito sa korte, samtang nagpaabot mi sa among sentensya.
may order na unta ko. Salamat aning kape, Sir Dodong. Paminaw mo duha, Greg. Duol-duol na ta sa plano. Yan ang mga papilis para ninyong duha. O pamahimo ang hukom para ninyong duha. Pero, una nang nahuman king pagriman ninyo ngadto sa munti. O karon dayong gabi, dili mo lang anon. Isa kayo dahil ka mo sa barko padung sa Manila. Bingo. Salamat nga wa ka mahibong anong ingon ini kapaspas at nang hitabo, Greg. Greg, Mao gihapon sa Dodong. Naglaom gihapon ko nga makita nga akong anak. Naglaom gihapon ko nga magkakita paghapon kami siya na. Greg, hugot og sudsud kayo ang papangita ni Yena. Dubli-dubli og dubli-dubli ang papangita ni Yena. Dako ka kayong husto. Wa ni mawad ang paglaom nga makitaan o magkakita na kamo sa imong anak. Period. Yes. Period. Dayon ang kamatayon ni iking cowboy. Wa na sila makitaan nga lead sa kamatayon sa numero 1 komentarista sa radyo o telebisyon. I hope katapusan na si iking ug wanay laing mosunod ni iking nga magpinarihas ni iking nga maghikog kay musuon ni Rizal nga magpapilit sa pusporo. Naapabay pusporo nga Rizal karon? Later na magway uso ron. Jonas, Unsa? naapa ba tayong problema? Muragwa naman tingali. Wa naman si Greg. Nasintensyahan namang kahag life. So, wa na. Sa akong bana-bana, wa man gyud mo kurog akong tinay atong Greg. Pero, bana-bana lang ning ako ha. Siya maoy medyo lang ha. Nga bukog sa bulinaw sa imong tutunlan. Kinsa? Eko mo imong ipasabot nga bukog sa bulinaw si Greg sa akong tutulan? Mama Mary! Bitaw, ang tinuod, ipangitanan akong mga pamaagi nga mag-agungoy sa kasakit si Greg. Gipangitanan akong mga ideya nga mag-ago si Greg sa kangungol sa kapait sa iyang kinabuhi. Nawagdang ang iyang kayutaan. Gi-rape o gipatay ang iyang asawa. Hain man si Yena. Unsay nahitabo ni Yena. Giimong julin si Greg nga akong gipatuyok-tuyok o gisumoy-sumoy o gibuljak-buljak sa masikag julin aron si makaguards o mabuak. Karon unsa man si Greg. Aw! Buak na. Pero wa pa ko matagbaw. Resultihan talang mong kamong mga tao ni Jonas o paminaw mong mayo na ako. Nakaingon ko nga mayo pag namatay ng daan si Greg sa sod sa tiyan sa iyang inahan. Dili unta siya makatilaw sa demonyo kong panimalos tungod sa gibuhat siyang amahan ngadto sa akong amahan. Oh, Mama Mary! Wa gyud na swerte. Ug di malas gyud kayo ng tawana kay siya mao'y musapupo sa demonyo kong panimalos. Period, Dad. Hello, game. Mau ba? Ha? Mau ba? Okay. Pahawa na dia. Ari Dres Mansion. Di Amis Mansion.
Dad, Unsay tuyo ni Kim? tuan naman lagi di ay sa barko sila si Greg. Dad, una sila sa munti. Kadalikod. Ganiya palang gani sila gisintensyahan. Aw, mas maayo hinoon ato mamatay si Greg sa munti. Ha? Mama Mary! Ato mamatay si Greg. Kay ato na ko siya dito sa munti. Papatay? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!